Sip, ato naman mga kwarta na paitan mo kwarta Sip. Bay, kasi bata to orang mga kwarta to Ay kan gowar wala ko kwarta Wa siguro bay. Atong palanuhon bay. Sama. Ano nulis ta bay? Bay. Bay na bay. Kana. Tara. Samtang dili pa ta manulis. Magpurong taron di ta makita nila. Sige bay, mayo na bay. Dili ta milhan. Hello babe. Oh, nanag ko padong. Saan ka nagkuwat? Nanag ko padong. Oh. Ganing naikuan. Pun. Bay. Kuha ini hap baligya din atas banyo. Ini kwarta na dari pun. Nandat ay pag-inom ani. Ay pun patingalin na cellphone ako. Ako kayo. Asal. Ginihan mo nag-abot ato. Uy, klaro, sige sabot. Tulis ne. Kinsa man mo? Ano na mong cellphone? Hindi ka kuha na mo. Cellphone bago pa kayo ning pinalit. Bisan pag bago nang pinalit, ang bila ba? Ang bila. Nag 30 mil ra man Wa Boss. mo kana og tag mo. Yatag na mo o silon ka na ko. Sila. Ang ganda kong pangarap sa akong kinabuhi. Oy. Wa may labot ana. Manawa akong uyab dari o. Bal ko si mama lagi. Bisan pag wasap ko na. Yatag na na mo. Subong, mama. Bitaw kami kasabaan ang bina. Ambe. Buye. Pasila. Ay, Ibalik ka ninyo, uy. Salamat. Yawa mo ba? Amo ko sa mail pa naman kuliraha mo. Yawa mo sa ano mama ni atay mo. Nate ni matawa na. Run. Stop. Karon ay pagilin. Wow, pagilin. Berigit na to Bay, bay. ya, iPhone no. Ya, ini. Berigit na to kwarta nang dako Ato sa kinalin. kanyo ibalik yan ako. Lubing ada ko. Love the bird mo. Inaw. Ulun gede. Uy, apa ning ko ana. Uya sa ko na. Oy, bigan sa ina. Kami. Asa ko tong pen. Mataglaan ngiti ba? Nulis na tadi ka ng dagang kwarta doon. Tara. Ape, kadlo. Nakarit na awit. Urus deh. Ayo bos. Ayo bos, ayo bos. Lagi bos. Uya pa ni kaya tong kanang ay bilang napilon. Kadira lang. Wa mi ngada ngakuan bos. Buat nang sini nak. Bos na ko sa nina. Mo ra ni ako sa nina bos. Mo na nalagi ko bos. Buat nak. Bukas mo. Ari na ari. Beba. Mo ra ni bos. Run. Kadi sa nina. Wow, sa nina ani. Branded ah. So ako din so ko maggrita sa kusel. Salamat mo ba? Kanip. Branded. Mulyo na. Yung pangyayana ni mo Wow. Wow, tagal-tagal. Dago. Kanay. Nya asam taron. Ano na? Bay, apa ni baligya bay? Kana bay? Tara, ato bay. Ito na kunin naon. Kwarta na tabay. Dato. Timo ko kay gusto meron ba? Tit sayang kaya kung kwarta. Tindaghan na. Gusto meron. Oh, musik gani. Dato ka ron. Aw, mayam. Gusto dai. Ya, bos. Oh, asa mo? Magpa baligya ni ulit. Printa eh. Baligya ni bay, o printa ni bay. Hindi na lang to. Ayo, baligya ni. Baligya na lang. Nami baligya, bos. Mo iPhone, Nokia. Anay? Wala, tanawa ko ng mahal man ni cellphone na. Wala may design kay na ano, na yung buak. Ano may design? Okay kayo. Okay. Okay ra ninyo, taga naman ako pamilyon, anay? 1 million.
Man, ano na isa? Ini bos. Dato, gikan bagyo siya. Marawi bos. Saudi sigikan. Man, tanawan na to, tanawan. Tanawa na bos. Agong, ano re, nawa akong, Original din siya bos. Basta. Paminamot-mot. Palit kong tulo kaya pa niron. Ako jud 5. Oo ah. gigi. Goy, pura man lagi. Delikado, murag na gamay diferensya. Sure jom original eh? Original gina bos. Naway dalik-dik. Sinaw gina bos. Oh, Sinaw ako ka, bos ba? Samning ko ang bas. Sige, Dahil kamigas. nag-aalam mo na po kung ano na eh. Mga 500k. Wow! Ang 1 tapos. million at 500k! 1,000 dollar! Alay, ujab 5 ka bos. Tokter! Tokter na, bayad! Aw, Ang bayad bos. lagi, paghuwat. Si Iman nagitapingan, ibaligyan na po na eh. Ano mo na nimo? Pwede ba? Very be. Man tanong ko na ta. Ayaw! Ayaw! Di ba dani mga badi ala? Sige. Parang nakagwapo no? Wow! 1 million at 15 dollar! Kagid! Dati, kada dito. $1 million. Gitu ah. Okay. 500k. Ito! Tulo ka uyab! Tara. Helicopter! 1 million and 500k. Dato! Bos, salamat ya bos. Salamat kayo, boss! Tisa. Branded lagi nimo sinina lagi. Okay na boss! Okay rin siya bos. Di mo na mag-branded ka. Ay, baligyan na nimo de. Tara niyo! Boss. Ayaw! Di ay lang din nabigay bos kay. Sanina bos. Ayaw kay branded bago po na mo sinina ka. Mahalin na ako mga kuan dito. Nagtinsara na po siya bos. Wala sila! Bos, salamat. Maaari sa bos. Ano siya, boss? Di magana na niyo ibaligya. Oh, sige bos. Salamat! Kana chinila si mo gyud Di na nimo baligya. Ayan na ni boss! Kayo wala ko sa nila, boss! 10,000 no? Ang analay ni 1 million 30,000 dollar. Kan si kay ko bay. Dapat pagkunduan ng ludak bud. Salamat di bay. Tukong ka muna. Salamat bay. Palit akong tulog. Oyab! Pilay mo! Okay, palit mo. Wah, iba ko yung bay. Wow! So, what's up? What's up, Mga mga ka-burger? ka-burger? Yeah, mag-shoutout na meron. Ano part? Shout out kay Brian Mansueto nga uyab ni Gia. Shout out. Shout out po ni Jacqueline Iskaso nga taga Puntaas. Shout out sayo. Og shout out kay Beatricia Misipi nga akong igagaw. Part. Shoutout ay ni Zuwina Serna. Akong igsuon og shoutout ni Rotsi Bakilid. Shoutout ni Puslon Anyabisa Aileen. Shoutout ni Apart Cycling Lastimado. Tara na. Og shoutout ni Romeo Quime. Shout out ni Brina Banga Maiko nga among busyo. Shout out. Og shout out ni Dia Dagol Dolan nga uyab ni Brian. Shout out sayo. Og shoutout po ni Ruben Pitagarahale. Og shoutout ni Britney Suarez Bakilid. Og shoutout ni Jinime El Ayensa. Shoutout ni Bungato Desiree. Nga akong yayab. Akong yab. Suarez Torla Mark. Og shoutout si Apart Chilo Simon man eh. Og Juliana Marie Umak. Ano po, kapoy. Shout out ni Anyabisa Remark. Shout out sayo. Shout out ni John Lloyd Ayinsa nga nagluto og pan karon. Shout out ni Regine Andales nga gwapa kayo sa masing. Og shout out day ni. Robert. Shout out ni Remark Quimi nga gwapo kayo Og gigagaw. shoutout po ni Jobe Sirenio. Mika man ah. Pero nga kuan ba? Og shoutout ni Sunli Panal man nino. Mo pamit. Og shoutout ni Mikaela Lastimado Encenas. Shoutout ni Sunli Panal. Balik. Og
Main Hostel. Shout out ni Harne Bakilid and Gwen Resame Bakilid. Oh, mura to. Oh, shout out ko sa taga-Basay tanan karon. Mga ka-jogger. Oh, tapok. Tapok na lang. Shout out po ni Resime Ayinsa. Oh, Shout out sa Kappa Omega chapter. Long live mga brad and sis. Shout out sa inyo lahat. Rodrigo. Don't forget to like, subscribe, share, comment and follow our YouTube channel or Facebook page. Thank you. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang